August 31, 2023, Huwebes. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Thessalonica. Pusa, mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan o pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo, kay kun kamo magmalig-on diha sa Ginoo, makaginhawa kami luag. Unsaon namo pagpasalamat ang Dios tungod kaninyo, ug sa kalipay nga inyong gihatag kanamo atubangan sa Dios. Sa kinasingkasing naghangyo kami kaniya adlaw o gabii, nga iya unta kaming paanaon kaninyo o pahatagon sa tanan nga gikinahanglan sa inyong pagtuo. Hinaut unta nga ang atong Dios ug Amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamo higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaut unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tawo, ug mahimong sama kadako sa among gugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon niya ang inyong kasing-kasing, ug mahingpit kamo, ug mapalaan atubangan sa atong Dios ug Amahan, inig-anhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanang pinili niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. O Ginoo, puna kami sa imong hugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog, nagaingon ka, balik, o mga anak sa mga tao, kay ang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabii. O Ginoo, puna kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakaput kami o kinaadman sa kasing-kasing. Balik na, o Ginoo, kanus apa, kaluyi ang imong mga sulukoon. O Ginoo, puna kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Sa pagkabuntag, puna kami sa imong kaluoy, aron mosinggit kami sa kasadya o kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios, maato unta magpalampos sa buhat sa atong mga kamot, alang kanato magpalampos sa buhat sa atong mga kamot. O Ginoo, puna kami sa imong gugma, ug mag-awit kami sa kalipay. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinud-an, busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlaw moanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan,
Magtukaw gayud siya og dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa ka mo usab, kinahanglang mag-andam kanunay. Kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa, kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon, kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagtumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni adtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga pinilayan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun siya daotang sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Ug mosugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni adtong sulugoon, mahibalik usa ni ana kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibalui. Og tagud-taguron siya sa agalon og pahiyagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga pag-ampo sa katawan. Diha sa Ebanghelyo, ang Ginoong Hesus mitawag kanato sa pagbantay alang sa adlaw sa iyang pagbalik. Muduol kita ngadto sa Amahan diha sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia kami nga ang simbahan dili unta makuntinto sa iyang mga napuhat. Hinuon, padayon siyang magsangyaw sa maayong balita sa pagbasol ug paghinusol. Sa ingon, makaanggo siya sa kamahinungdanon sa pagkabi o pagbago. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami nga ang atong mga katilingban mahimong tukmang dapit alang sa katukuran sa gingharian sa Dios. Hinaagi sa atong pagtahod, paghigugma o pagpakitag pagtagad alang sa usag-usa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami nga kanunay unta kitang andam alang sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Pinaagi sa pagpabiling mabinantayon apan dili mahadlokon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami nga ang mga masakiton ug mga himalatyon mangita sa kabubuton sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug mga pag-antos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Theophilo kamumot mapayag na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami nga ang mga matuhoong ni halina makaplagang andam sa paghimamat sa Ginoo nga ilang gipangandoy makit-an o masudong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Langit mong Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Tabangi kami
aron motubo diha sa kasantos. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.